I love you, Junilyn. Junjun. Wanit na Lynn, kagusto ko nimo. May chance ka ako. Anak kong subtunti ka, di ko nimo binuangan. Dili, uy. Nanguyab bagay ko nimo, niya binuangan na hinuunti ka. Mga usawan, uyab na ta, ha? Oh, Jun. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Lynn. Tinuod ka, Day? Imo na gisugot si Junjun? Oh, day. Ngano di ay? Hey, berarti gid na maayo, Day, da. Ha? Ngano di ay, day? Naman ko'y nadunggan anang Junjun. Daghan ko doon nag-uyab. Hala, mao pa, day? Oo. Pero, basig na usab sa tingalis Junjun, day, uy. Maayo ang Day. Sa unar to, eh. Ang tunon ako, dagan kong uyab sa una. Pero, wala naman to. Mao pa? Olin. Ayaw jug binuangi, Jun, ha? Olin, di may tabo nga binuangan ta ka. Kay love, takay ka. Salamat, Jun. Pila na kaadlaw. Wa man gid pakita si Junjun ako. Hain man kaning tawhana. Ha? Ang sinakit ani mo si Junjun? O, lagi, Day. Ako nakita si Junjun nga may kauban nga babae og sweet kaayo sila. Day, may mo ba ayaw dauta si Junjun? Day, wag gid ako siya dauta nimo. Igor ko nagsultis tinuod. Nahibaw man ko pa. Wa kay gusto ni Junjun para nako. Okay, sige. Dili gapon ka mo tuon ako kun na ako'y pakita nimo. Tanawa niya. Ako silang na videohan. Tanawa. Si Junjun ni ug may kuyo ka babae. Nag-akbayay sila. Ano sa man? Mutuon na ka na ko nga wag ko magbinuang nimo. Salbahe siya. Bahis ka! Paingon-ingon pa ka nga love ko nimo pero naali kay lain. Sinilain! Isa'y naging ni mo, na? Ibinuangan ka doy noon. Binuangan? Gibinuangan ko? Tanawan ng video sa kauban nimong babae. Tanawan eh! Ha? Oh. Unsa na, ha? Anong imo man gibuhat ako, Jun? Unsa may saan ako nimo nga imo man kong ipasakitan? Lin, kining... Sorry kay Lin. Kuan, nagkita man gud mi sa akong ex-good niya. Kuan, kining nagkasinabot ni balik ba? Unsa? Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Pero, saan nga, nahitabo naman eh. Ayaw na pangatarungan pa, Jun. Kay wa ko magkinahanglan, ana. Sabot mo ipasabot. Kalimti ko kay makigbuhag na ko nimo. Junilyn! Recorded by X Thunder Gaming. Sakto ra sa dayoy nga imong gibuhagan si Junjun. Kaysa mag-antos ka niya nga dili matagbaw og sa kababay. Mao gid ay. Og salamat sa imong gibuhat ay ha. Kung dili patungod nimo, basig padayon na ko nga buangon ni Junjun. Dili sa kumusugot dayoy nga binuangan kaniya. Ami ka gud kaayo ta. Salamat, day. Ha? Mular ka sa syudad? Oh, ma, manangid unta ko nimo nga malarga una sa kog syudad. Oh, mag-unsa man ka dito, nak? Mangita kog trabaho, ma. Kaya gusto sad ko nga makalimot sa gibuhat ni Junjun ako. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Pag-amping dito, ha? Oh, ma. Salamat intawon kay nakasud kog trabaho din sa syudad. Bahala na lang og dili ako og sweldo ang importante nga trabaho ko. Miss, na may large yun eh? Ay, naa sir. Kadiyot ha. Salamat sir ha. Balik-balik. Mubalik ko din eh kay gwapa man ang tindera. Nya, buutan bagit. Ay, salamat sir.
Ay, dali ko yung nalimutan da. Ay, napakailaing kaliton, sir. Wa na. Ang sabay mong kalimtan, sir. Nakalimot ko pangutan na sa mong pangan. Sipatan ni mo, sir. Pwede na ako mahibawa ng imong name, Miga? Ako lay unang magpaila ni mo. Eric. Janeline. Ay, salamat. Out na kitahon ko. Ay, makapaway na kit ko. Eileen! Uy, hala, Sir Eric. Ikaw man ko di ay ni. Uy, ayaw na pag-sir na ko eh. Eric lang. Oh, sige, good. Mupauli na ka? Oo, Rick. Pwede ka na ko imbitahon nga mga sa gawas? Ha? Sige na. Ay kahadlong na ko. Dimdod ko dautan nga tao. Gusto lang kong makigamigan mo. Maong niagi at ngantikas nga mugawas ka. Eric. Sige na, Alin. Di araw bitaw sa doon. Sige na lang, uy. Permin ako ni mong kuhaon sa kong trabahoan. Unya, makikpangaon ka na ako din sa gawas. Nganong imo nang gibuhat, Eric? Tungod kay ikaw na ang babae nga akong gipangita. Sa una ko ba lang pakakita ni mo? Gaana kayo nga kung buot ni mo. Nagtuo ko nga naibog ako. Pero dili day. Na-inlove na gid ko ni mo, Janeline. Eric. Inaot ka dawaton ni mo nga akong gugma. Prangkahan ka lang ka, Eric, ha? Ang tinuod, gaan kay akong buot ni mo. Pero, mahadlok ako nga masakitan pag-usap. O, sa'y buot ni mong ipasabot. Gipasakitan ko sa una na kong uyab, Rick. Ug di na ko gusto nga masakitan pag-usap. Kung gipasakitan ka sa una ni mong uyap, di rin akong isad nga magbalipayon ka. Eric. Hatagin ako chance kung mahalon upang kaon ka, Janeline. Nga di ko ni mo pasakitan. Dili ko ni mo binuangan. Ako nang isad mo. O, sige na lang. Uyab na ta. O, Rick. Ako na kang gisugot. Salamat, Janeline. Imo na ba kong biyaan? Ha? Anong biyaan man? Nakuha naman ni mong imong gusto. Di ba, mo na yung giapas na mo ang among pagkababae. O kung makuha namin ninyo, inyo na biyaan. Ang uban tingali. Pero lahi ko, Janeline. Nisamot ang akong gugma ni mga may nahita po na nato. Salamat, Eric. Ha? Mapauli ka sa inyo sa Davao? Ulin, kay nanawag na ko ang akong mama. Kinalang ko mapauli kay nagsakit mo lang akong papa. Mao ba? Wanya ka na sa mga mabalik din eh. Kung okay na sa papa, ubalik din ko din eh. Basi di na kayo mabalik ha. Di ko na mahitabo kay love ta kay Kalin. Pag-amping din niya. Ikaw, Sad, pag-amping dito. I love you. I love you too, Eric. What if I never kiss your lips again? Bisan tuod o nagkalagyo mi ni Eric, pero padayon paghihapon ang among communication o nagpaabot ko sa iyang pagbalik. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Janeline nga taga Dumanhog, Cebu uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, it's not goodbye. Till the day I let you again, I'll be right here. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papeda. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi na naglibog sa kaabi. Yadus lang niining tulamanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong